At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo, ani. Pepita! Tayong baglaki din, tanalis to, miss. Takrot mat gayam, dagay alalaki amang bastos king ka. Kaya tala ko mati magkiam-amo kanya. Ngam na jay katayagan da. Pilitan na nga itulog iti balay. Saan mo ta mabalin? Agsubli ak pa iti opisina mi. Kasta gayam. Naita ngamin, akin na pintas mo. Ayun gayam, siyak ni Brandon. Amangan, numabalin mat, amamuan, ti matay tayaw, anagan mo. Siyak ni Traya. Opo, napintas anagan. Maibagay iti kinapintas mo. Aglalo tanda, kanlit mo. Magustwak ti babae nga atintog ti buok na. Aglalo no nalabaga ti kawas mo akas ita. Apo at adda apo mo daw ka. Agyaman naglauna iti sa ngalaba pa ng dayaw mo kanya. Ngam saan mo una asubsubraan. Amangan numaragrag at sayang matlaan. Oo na yan. Naangaw ka mo't gayam traya. Agasam tas sa ngalaba. Naulag-ulit ti Ilocano ba? Ang mga no, mabalin ka nga itulod ako. Amok to ti pangpasyaraking ka. Agsubli ak lang iti opisina mi manong. Adapay ngamin bista ni daddy. Anay, apugado gayam ni dadim. Kinapunto na, iraprapin ko mo ti agadal ti abugasya. Saan mo damdamagan ng may saak a certified public accountant. Kasta gayam. Sige nga ron manong Barandon. Agyaman naken ka. Sapay ko mata, agkita tantumay. Ops, mabitlag. Kaya po, saan mo akayat nga itulod ka. Mabalin nga, alaag ti numero ti cellphone mo. Ikang kalaangin iti tarjeta manong. Mhm. Ada iti address ti opisina mi. Ngam adagayan iti kotse. Ay, Ibag ko. dahita ti masapol at tandaanam, traya. Saan ka nga iba't bati tinapatag abanag iti unag ti kotse? Ay sus, nasikap dagiti karnaper. Amang ano, manip do, ti kayat mo asawan manong. Karnaper, kada kidnapper. Ngam, ang ko lang da si kamat. Nasapa si mangkot ni Madam Traya. Awan tayo alas 5 Saan ako na nagsubli dito opisina, daddy? Uray tawan mo ti aramide kon. Agan-anad kayo nga rod. Amangan kiti na dadagiti mapaspasakitan nyo a kliyente yo. Diyan mo, no, ang angawan na. Wano, masubram lang tag-nervyos. May sag nga abogado. Sana fiscal prosecutor, wano judge. Kat amo tayo lang aya. Awan, tegam ko. Ano tagsa na kaso. Sige, magmanmaneho ako. Agan-anad kayo ti panagmaneho yo, daddy. No, apay nga minasaan kayo ang mga iti driver kan bodyguard yung matan. Madam, hindi suklatan ni tilamisita ti pinatimpla yo, Diyos. Agyaman na pa ng pipita. Ay, sa anak ko mga agawin. Namada nga minamamok ang naka-press-press ko. Damo pa ilang agkita kami. Kaya't na ko napasyaran. Naimbaglangan, na napanunod ko asurutan ni Traya. Saan mo ta nagsublin iti opisina ta? Malaksid, no opisina da pa yan ti balay da. Ano nga ta tinegosyo ta? Recruitment agency? Beno, anyaritan a negosyo ang mapagpukaw. Ngam, agagak tupay lang. Akas na jak amo ti balay da. Nay, apay nakarupungat kayo anti Margaret. Kasla, ada saan nyo na pagustuhan ah. Ay, dahil man may sanga amiga. Gapo nga tatagayam ko. Ay, kaya't na di pa nagpaayat. Ay sus, madi nga men ang negosyo ti panagpautang. Kasla, akiskisay kay ti gayam. Ken, pataudom ti ado asakit mo. Ay, sa anak ngagpapautang. Ngam gapo, takasapulan na unay ti kwarta iti. Takasapulan ti anak na, ngag-review ka no iti board exam. Pinabulutak. Kasta gayam.
Anya gayam day kung kunam at tumaod asakit nagpapautang ka. Kastoy na yan, tay. Kas iti dayjay abak nang iti lugar may. Oh, nagngato ti porsyento dagiti pautang na. Ay, nagungat pa'y ang nagsingin. Nakaungat ko nakuma. E di ko lang araw dag. Ay, nagsasaro no ti sakit na. Ay, saan pa yan nabayag? Ana opera, iti appendicitis. Apaw, si Marono, ana opera, ti bato, iti aprona. Ewan, ay sus, tanda ni na tay. May salang apirma, ti saan nakapagpirma. Ti kadaksan, ay apo, dahito yan. Dandani na paltugan, itibot-boteng na. Naidong partilugan na, ay sus. Salbag ka, Branton. Diya ka muna po no dagita nga ibagbagan. Nalisyan na ti pan nakapaltog na. Ngam na idong partilugan na. Ganda ito yung tipon noon, te. Mga sawak to, tinapintas. Kanti katuganga, ket may saali ko siyante nga abogado. Narikote, parikote, klientek traya. Talaga da ita, ti pag-apan, nagitag kakabagyan. Ano, ti agpipin na tay, kapo iti, pagin naghawan data ka. Ay, iso, day tanti kun kunak kada kayo, Daddy. Amang ano, may ramraman kayo, may sakma. Eso, ti ko nakiti tayo jay Clemente. Kumay tulagan ni opisina, iti malam, tawan to sa ramidak. No, apay namin nga, gigam kayo pa'y lang iti kaso. Itinto ta, narang ay nangarutan ti negosyo tayo. Sana kasigod na baknang, kat mariknak, ti kasasaan, dagiti nakurapay. Mairuruman, ti kalintikan da. Sakto pa'y kat napadasak ti nairuruman. Kaputan nakurapay, saan nakakinaya tararmagit eh. Managip yung pa'y laang data, kat manon atawon day ti mami. Bueno, adakit ti plano yung asublian. Si Kama. Awanan kanyak dahi tabanag. Mapnag akon, iti kasasaan ko iti miyag. Napadasa kon, tinangasawa. Kitambukon. Ti, manarsarita. Agpapada dan tumatnag. Amang ano sa bali ti kaya di asawon, Daddy. Kababayin kin man ang pipita. Ama ng pipita, mangan kalatan. Awan, saan na ka pa kadanagan? Pipita, no si kanto ti makiasawa. Pilyam to tayo lalaki, nga nabukod na daga. Adi na kanto apaan, nagiti pa kay kamangam. Nya, nakaduwak ba rin ti nagsaon. Ay, abogado kayo talaga, Daddy. Kaskastar ko lang iti kwartong kamutaw. Ang rabi kami kumaitayan kini Madam Traya. Nga mimawag ni Sir Ramon, nga urahin na kami kanaw. Ay, Ay, at ang ano ti makam mo? Naimasa nyo tagsarsarita. Basit na ti makan ko'y karami, eh. Good, kumusta kayo dito bugyasan? Nasayat mo, gwapo lang ta. Hangaw ko lang. Sana may boss si trabaho, no kaya? Ituloy mi lang namin kinandong, dahil nirugimi kini Budoy, apa nagtarakan iti manok. Naimbag lang nga may libre ti itlog kasi daan akin at apay malako. Kasta talaga? Uray tawan problema kadagiti kaduan? Ay, Nagaganda? una, nadalagda sa paminsan, naglalo tan nasutil dagiti dua kakadwak, nagkatkatawa mo't laki din ani andong, sutil ngamin niyang kwan. Okay, dagiti awang ka di problema ang kadakwada. Nasingpad, dagiti ka mga amo? Ado ti pagkakumikuman mo't ni Sir. Malaksit iti negosyo na. Abogado pa ngamin? Oh, ada ka pa iti taka mo daw? Taka di doy, ginak ka di makita ya. Ay, angaw ko lang. Ay, sige, amangan no makadisturbuak, baliwantan tumananti, agsarita. Sige nga rin daw. Bye! Ay, nangyayama ito ni Kamot. Umaw, ito na po nang magnarotel susurot na ipagbaganan. Iso nga, iso ti sasawan mo iti ti cellphone. Nasapa rin mo ni Sir Ramon, madam. Nangag ko iti panagsarita da, iti mawagan ko na nga, ada ka no bisita na itangal daw. Ito na lastis pa ilaan mo ng pipita. Ay, amangan no sa bali papananda.
Diya ka muna niya ti pagtultulagan ta kini Attorney de la Cruz. Sugador tayo nga abogado. Basta ka din. Ay, anda pa yung engineer nagsaritaan man sa. May sapay dahi asugado. Kaya't na ti agaram idi kanya. Kinasarita adago. So, sinardangan na ko. Ay, anya matag. Sige. Inakagdalo si ti kwarto ni Sir. Aglabak to pa ito madamdama. Ay, hijak pa'y gahem na erwar dagiti moron ko. Erwar ko to, inton makadigo sa. Apo na yan, ti kinasiksiyo, iti day takawasyon, ti Margarita. Dapay siguro ti mariro kada kayo. Saan man aday ta aram-aram ti ibagbagam kanyak, Brandon? Wapay nga na di yun na panuno ti nakiasawa. Dulauna yan ti puliyo. Agtanla ka. No di mo kaya't apagtalawon ka. Ah, Apay ngamin, at saan ka pa yan nagdikos? pampanunutag nga rood no salino ti papanak. No di yung tumat ngamin na panuno ti nagnegosyo. Ado ti problema ti negosyo. Saan ko akasapulan, ti ado ak kinabaknag. Makaanay ang pagbiagak, nagiti papaabanga. Kaya nalawat pataltalon ko. Ada pa'y farm ko. Aywan kayo man ti. Awan ka di ti nagar-aram kada kayo. He! Saan man natila daadam damagap? Saan akaslain na pwede ita apagbibisinan? Apo, wala ka lang nakigto ti panagbugkaw ni Auntie Margaret. Awan. Anyan, Ramon dito, Santo Roman. Anya da ito'y anagan kin apelyido. Roman lang arudon ti apelyido na. Ramon dito pa'y tinagan na. Mabit lang. Ngam awan sa bali a calling card dito'y wallet ko. Igasang-gasat ko lang awagan. Traya tinagan ti balasa. Sanagan kat ti lalaki da ito eh. Awagak malagan. Makamun. Ano ita? Agre-ring ti cellphone na. Hello? Hello? Salpat boses nila kay. Ay, sino ka? Di ka sumumba? Nalpas. Nailaw anak ka tayo babae. Scammer samad. Daytoy ti malanak kita. Nakatampungak lang arudan. Iti nasikap a babae. Awan lata. Mangluklo kung sakit dito niya tao. Umawag ka sana sumumba. Inapay pilyon tilukon na. San na nga tangam mo? Amay sag nga abogado. Nalapit asan na nga amo, ada kayo ti akin numero iti dayta daddy. Kasi saan na ka mamati, Traya? Hindi na iba ka. Nagpaspasarak lang itin talmag na numero. Mabit man lang. Awan ka diti nakait itin iti numero. Kukwa, daddy. Alala, baya mo na panunutan tayo ito. Rumarak, amang malipatak to nga ibagakin ka. At tadaraya ka paskan nito malam. Amang kaya't mo ti sumuro. Da kayo latan, daddy. Amang kaadwan ng abogado kada negosyante, dagiti dumaraay iti paskan. Amo yung mata na jak narawa makilangan ka dagiti nataangan. Sige. Sakto lang tangarudan. Amang nadan tumanin lakay, amang kurso na ada kanya. Panahon kang arudan. Man kang tulatan. Malagip ko di lalaki anam-am. Anya tinagan na itayan. Kasla... Ramon. Di ba'y ka nagnagan ni daddy? Brian. Brendo. Ay, Brandon Gayam. Ay, ang mga natikoling card ni daddy tinated ko. Diyan ka muna yung rantak day dyan. Nag-press ko gayam day dyan lalaki. Nagpangas. Mati ikaw akmat ko. Dito yung nga tatigate anang isara ka ni Traya itilugan na. Agpada ngamin aberde ti Maris tigate iti kaabay da abalay. Magkadakkel da pa eh. Avocado green da ito eh. Naibangal daw yung apo.
dito masapon niyo? Ay, sa anak payala kay tapno awagan nak iti apo. Ay, sargaya. Tapno mom, siya ni Brandon may saak a certified public accountant. Ken dandaniya kun agbalin nga abogado. Ay kun gayam, adda ka di mom ngagnagan iti traya. Napintas, natayag, at indog tibuok na. Adda kalid na. Ay, ni Madam Traya, ti kayat yung asawan. Hoy, nukasta. Saan nagmatlag ang nagbidot? Ay, kunak no, naiyaw-awan ako. Nga maawan ita ditoy. Aday di opisina na. Malamto na no sumangpag. Kadwada ni Sir Ramon. Imay day ang lalaki, di tabalay? Nga po kasano anamuan na, di tabalay? Gako na mo, madam. Gako nagdamag. Inyawa ko kada kayo, ha? Ta ipakamu ka na bang sapsapol kada kayo. Nalimod nga ta, sinurot nak idi. Imbagak ngamin idi, adya ako nagsubli di opisina. Dito na ang timbaga kada kayo, madam. Agyaman nak manang pipita. Awat din naman na. Bye. Bye. Ay, ano ba day ang lalaki? Isulakit di tinangawag kini dati. Certified public accountant. Kan mga anak ka na iti abogasya. Ay, ni dati ko mga ron di kasamo na. Traya. Nagduwa-duwa na imay diti opisina yo. Tama nga no, nagbiddotak. Si kakaditi na pa ni ti balay mi. Eh, Imawag namin ni manang pipita itay. Nalaing kayo mata na amuan yung adagos ti balay mi. kasta talaga tinasgit at tarigagay. Tapno mo ma, private detective ti may sa aninong ko. Nalaing kayo no kasta. Ay mo na. Ado ti amuyo. Malaksid nga abogado kayo. Mhm. Certified public accountant kayo. Private detective kayo pa. Saan kami kriminal wenno dadaulo iti sindikato kini daddy? Mapangitay ko na ni Traya. Ganda ni Pasig na taengan. Iti demaray ti na ito yapaskan. Naimbagtasan ko, pinilit na sumulkan niya. At naman ang attorney de la Cruz, ni Engineer Garcia, ang nagharam idikin ko na. Ando siksya, bakit tamasungad ko iti lamisaan? Abamok na ita. Iso. Excuse me, ado ti sa bali alam ni saan. Nagsuplada. Ugali na pala iti ita. Oh, ano ti pagmulagatam gaya? Ramon dito? Unak lalo di nakmalasinan. Ay, saan ka nga mo? At aywan nak! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Mapan itay kumanit raya. Danda ni Pasig na tagan. Nagitidim maray. Edi na ito yapaskan. Naimbaga, tasan ko pinilit at sumuro kanyak. Ada man ang attorney de la Cruz, kini Engineer Garcia, ang nag-aaramedikan ko na. Ada siksya, bakit? Iti masungad ko alam isahan. Isis, mabaling ka niti makilamisahan ka. Excuse me. Sana ka, misis. Ano ti sa bali alamisan dita? Suplada. Bakit na malasa? Saan na nakaskas daw? Mabit lang. Mamamok na ito babae. Kundi, saan kulay padlaw tayo? Asan ko nga mamo? Oh, ano ti pangmulagatam, ha? Ramon dito! Talaga alas sikat ako. Anya Margarit? Tayo lang. Saan ka nga mo? Ay, adaywan nak. Nakakit kita ang kunkinkan. Malagip ko. Wan, Margaret gayam tinagan mo.
Sika, tinang baste di kanya ka nakurapaya ka. Ay, nagadwa, mabalin ko ang makita iti daytoy apaskan. Si kapay lang amin. Ha? Amangan lo kayat mo damagan lo apay nga dakti loy. Kaskan ka, nawisak mo ta dumaray iti paskan. Tapno mo, babak ng amin adim maray iti daytoy apaskan. Talaga babak na ngamin. Kaduan natin negosyante. Sumagmamanupay ta bukado. Rokat! Auray baga kasyaktakin ko ko iti catering service. Saan ka mamate? Anya? Ang ako lang dito, Margaret. Sa kilak mo't lang dito, yakas kang ka. Ang mga lumatadal, tinabi. Hindi mo lang, hindi kaya ti makilamisan ka niya. Nagtay ka ni Palnyero. O sige, natanto sa bali pa nagkita ta Margaret. Tawag ka, manumot ang anak mo. Kaslaglang lang kapailang nga balasan. Salpag day jay aramon. Dinamag nakitin no manuti anak ko. Sa ibaga namot lang kaslaglang lang pala nga balasan. Ano di kaya't nasawan? Ada panggap na asubyan na nga arman. Noan niya ti kaadda na iti day jay apaskan ah. Aslaglang langan abak nang. Ay nga malasin ko day jay inawagan na iti Panyero ni Atty. Pedro. Oh, ada kayo magkayaman, Auntie Margaret. Wanak man no, ada dinarayan nyo apaskan. Sana ka nagtuloy. Inawagan na ngamin ti amiga kagapgapuna nagturista ija Europa. Da kayo gayam, sigurado. Ano laki, dito nasarabo yo. Nagturista day jay, saan nga imigrante? Ay, diya kasapulan, timang sarabo ka. Naituin pa'y pinaalayo danom, sir. Attorney. Nagyan manaklaw na Pipita. Auran niya tiya, wag mo kanyak. Mabalin latsa. Sa nakaslakin ni Bukal Rosal. Kaya't na tibawagan iti doktor. Anak ka di pa imili nyo kanya, attorney? Napaisumak man iti dayt ang awag mo kanyak. Siraturne ko naman. Awanan. Mapalin mo na mapanlituloy taginan. Ayun gayang Pipit. Nitraya. Ipepeasin mo na kiti kwarto na, sir. Naimasigurong turok na na. Sige, sige. Mapanag manggit ti agtimpla ti kapag nakaadok ti minomitarak. Saan ko naputan ti isang batyo iti rabi dati? Nasapa kayo pailangan na kari Kasta, noon na bang panunutag ka masapa, papanar. Nagkuyog kami kinatur ni De La Cruz. Tama panmikitaan na di kliyente. Nga dahil laklako na taga. Naimbag ta naputan ni Manang Pipita ti isasangpot yo. Siriring pailang, iti simang puta. Amam, nakita kita paskan. Di naraaram ko ini. Dahil siya babae. Nagambisyo na kanagaral ka nagpabaknang. Ta inom sinak. Binastid na tanakurapay agad eh. Kat ita, baknang kayon daddy. Of course. Balasang sa pailaging gata na dyan. Margaret. Walang suplada lata. Diyak man na mo, napayan na istorya pa lang ni daddy ti may panggap iti inararam na kano. Hindi anang bastard kan kwa naman ang Pipita. Ang mga no saan na pa'y anang ipatan kat kayat na sublihan. Gapot na baklangan? Kan abogado pa yan? Saan na napangas ni daddy? Nangyumati pa ng istorya ni daddy. Asan na nga inistorya iti dayjay a babae na apay nga ada iti dayjay a paskan. Saan nakaskin ni Brandon? Akasta una iti panangipadayaw na iti bakina. Naya, umuna ako. Ang mga nur-urayan na kundator ni De La Cruz. Nakalukot ka din tiruangan, Pipita. Wen, sir. Imbilin namin ni Madam Draya kay lukat ko latan. Okay. Aywan kayang traya. Nalipatak kayo pagaytagan ka. Nagkita ka ba iti paskan kini Engineer Garcia iti irabi eh. Di na maglakad apay ngawan ka. Di na naputan ka na lagayam iti likudan na. Iti misis na. Ay, Ni daddy talaga. Istorya na pa'y lang day na kanya. Nalagip ko nga ron. Sige, panawad ka man lang di takin ni Pipita. ay, talagang abogado ni sir.
Nalaing nga ang istorya. Saan ka no mata mauni idi pipita? Ngam idi nagkuleyon. Nasurusuro na kano ti makidibit kadagiti kaklase na. Nalipata ka din na magken ka idirabii. Iso nga inawagan ka, amiga. Anya? Negosyante kan abogado? Ang mga no nagriro ka laang. Kastagayan. Sige nga, Rodan. Ad-adda lang nga, Rod, masurunak. Yak na ko man din ang damag. Oh, Auntie Margaret. Awan ka di papanan nyo ita. Sana ka, Rumwar. Apay? Siya kumati, agmaneho para kada kayo. Ay, makaamu ka amang diskarte itibiyag mo. Ato ti ammo kanti. Ken mga sawa akto iti baknang. Ken anak ti abogado. Kanya ti kunap? Abogado? Punay na panagmulagat yo kanya. Iti daytoy a kinataer ko. Ay, alis tulaan ti mga lilaw. Impangas ko kinitraya. Amay saak a certified public accountant. Kemas. Ken mangal alak iti abukasya. Ay, talaga pangas ka. Sa maamuan to adandanisan ka pa'y nakaturpos iti high school. Sinikapan nga rodan ti panagbiagan te. No saan kayo armar? Mabalin nga rod abuludak mananti ko siya. Ne, apay, katadamot ko sem. Napinpintas nga rod tilogan nyo. Kayat ko no at adang agbilib ni Traya kanya. Isagana yung ti isabong ko. Ay, sa anak man nga ramraman. Kaanakan ka laang Brandon. Ang angawang kayo laang ante. Salbag talaga anaimot. Isumot lang anak bakbakat abalasan. Imot. Sa anak pa'y nga rod, anak kapagkaraw. Enton bigat, adumis karte ah. Awan. Agkuyog tanto gayam. Barang mabulot kong tumanan, dahito'y kotse ni Anteng don bigat. Wan. Enton malam mo naman. Mabalin mait. Masapol nga enton agsit nga. Okay. Sige nga rodan. Bye. Ay, hanyan. Awan pa'y kwarta. Ay, awagak man ni Traya. Masapul amanobya kon. Tapno adanton pagdiskarya. Awagak man. Tay tagriringan. Hello? Naimba gabigat mo, Traya. Sa anak ka di ang makasingakin ka? Mapaanak ko mamangal dawan ni tay agring ti cellphone ko. Pasado alas 12. Ewan ngagpaiso. Traya, mabalin ka di apasyaran ka di ta opisina yun ton madamdama. Ladingitan. Saan ka kumamasa sa air, Manong Brandon? Uray ko kwami ti kumpanya. Saan amay palubos a pagpasyaran? San abali nga rodan. Ijay balay yun ton. Ti pangpasyaraking ka. Traya. Naimbag ta na sa panganyawag niyo, mangal daw kayo dito, sir. Agita sara ka din? Oray, madamdaman taon. Aginanak man pa lang. At tapay kami sa mali. Napanan may kinaturn de la Cruz. Nagkatayo man. Nangan ka kumalata na. Pipita. Nagmerienda kami ni tayo, sir. Uray ita, sa anak pa'y mata mabisay. Amo, Pipita. Masapul asan ngagbaliw ti oras, ti panangan mo. Umay ka manlangat. Ay, saan kayang may maog ni Traya? Saan mo, sir? Ang mga numakumikom iti opisina. Madamdaman to, may nak mga opisina. Parang ngawan sa bali, pakawisak mo lang. Pasado alas 3 gaya man, itay makaringa. Traya. Lay masak tinaturog.
Nalipatak matimbilin kinipipita amang ringkal niya. Maban siguro amang rin kada kayo. Uray saan kayo kuman nga imay ng opisina? Nandani ko mga ruran. Kunak no sa dino ti pangawisan ni Atty. de la Cruz itay. Kaduami ka no, ni Engineer Garcia apapan makisugal. Talaga nga dot kwarta na gijaya. Napigsa ti kapit ni Engineer. Kat napartak lang nga makalay ti kontrata. Gamadok ti kontrata. Awan serbi na. Kan amok pa yan, no illegal. Salbag, kunak no mapiit kami lahat. Ora ito bigat lakuman, nagtiknay kami kinitikboy. Awan matkit diti kwarta ko. Pasado alas 8 pa'y matlaki di. Siriring pa'y lakid din ni Traya. Ay, Brandon, mabitlan. Anyan at tarasak na raw doon, dito yung bakit tumaktak pa'y lahat. Oh, inan anong tiban nyo? Nakasasok, ah? Ay, makadigdigo sa klaw na yan. Ako ante, makasigsigarilyo lang amin unay itay. Apay nga iti unag, tiban nyo pa'y lang ti pagsigarilyo am. Di ko maiti kwarto mo ino itiruar. Ay, mabitlaan. Apay naglinglingat ka, ha? Saan kan samot nagdigos? Aman, nagdagaan nga ro dante. Ulitat ko matagdigos ngam, nagdardarasak. Papanam tagdardaras ka. Dayjay ko sim nga rod karamatin. Ang mga numaydong parmutilugan ko. Sayang, no, magarumyadan. Una yan, dapat patagsapay, tikotse yung ngumiti siya. O sige ante, maladaw ako ni, tani. Dardarasak pa. Sutilak man kit din ni Margaret. Naimbag. Napanunot kong awagan ni Lucena. Tako na nilakay ng amulak ni Margaret. Iso alaalak ti numero na. Diyak natutor. Ti nakisarita kan ko ana. Ta nagsuplada makisarita kan niya salbag. Namuan na karon. Nabaklangan. Kat nabugadok pa yan. Amangan no kayat na kon. Nagre-ringan ti cellphone na. Oh. Hello? Margaret, sana nagbaliw titimak mo. Ramon, kahit mo asawan nga oray di balasa nga kat pagkatan titimag ko. Asan mo ta? Saan ka kaya man nabalasan? Anya di nangawagam kanyak. Kan kasano ana amuam ti numero. Dinawat ko ti numero kini Lucena. May samot na dyan, babae. Kita kaming tulag. Talaga saan ka pa nagbaliw? Ayawan bibiyang mo. Kaputa baknang kan abogado ka. Agpangas ka kanya. Kastala ti biyag. Anay, kawan sabat tan. Ampay. Dahil tapay ti sana nagbaliwan. Nuawa ka kini. Saan nagpakada no ibabara ti telepono na? Saan nagbalbaliw ti taske? Nagsikamot nga yung Sir Brandon. Naing pagarabiyo. Narabyanak ba't ngagpayson nga nagpasya. Siriring kadipay ni Traya. Wansan, agsuksuka kami iti prutas. Itay nagbusin na kayo. Nagsuka kayo? Salbag, atan sa amat yung nobyo ni Traya. Baskog pa yun. Ay, apay ka din, sir. Super kayo, Naimbag ta siriring pay ni Traya. At namin ingkamakam ko at trabaho itay. Isuan na rabya, nagkaimay, nagpasya. Magwisit ak iti dayjay ang lalaki. Noan niya tinangawagan na kanya ka. Lis, Lucena mo't ngamin. Apa nga intid natin numero ti cellphone ko? Ay, salangadag ang timpikat. Wino awagak itan. Amun da dya babae ti ugalik. Awan preno tingiwat ko no agsawak. Uray man kit di baknangan ni Ramon.
Nagtsak to pa'y kat kinayat ini. Itakit din. Ha? Asutilan ni Margaret. Try. Iso nga, inawaga. Yung nadlaw ko, makasuron. Amangan no ti amo na katarman nyo, Daddy. Ada ka di pa yung plano yo, ang mga asawa? No kaya't naklakuman ni Maritoni. Wala ni Daddy. Nagsutil kayo. No, 18 lang, titawan na. Arig na apo ko yun. Ah, Sir, atong tigayang. Anday kisalas ni Madam Traya. Di marugayang ni atong ni Kwatona. Ah, Pipita. Sumrak kalatan iti kwarto. Buwan madam. grabe inday. Toy, amang pasyar kin katraya. Naimbagarabi iyo, Sir Attorney. Addaak. Kuna ni Traya amay saka kano certified public accountant. Kun agad-adal ka pa iti abogasa. Kasta nga rod, sir. Barang adda gasgasat. Saan pag-reviewsan test yung alak kayo. Nagpadatan to kaya man nga abogado. Nakaya kon, iti nakaturpong sa kiti abogasa. Traya, di ka matagtagar eh. Nunda kayo matagsarsarita, Daddy. Ah. Ay, sumrakat ko man iti kwarto. Ha? Nunda kayo matgamin tagkasaritaan. Eh na, makaturturog at paikit din. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Naimbagarabi iyo, Sir Attorney. Addaak. Kuna ni Traya amay saka kano a certified public accountant. Kan agad-adal ka pa iti abogasa. Kasta nga rod, sir. Barang adda gasgasat. Saan pag-reviewsan tayo yung alak kayo. Agpadatan to gaya man nga abogado. Lakaya kon, edi makaturpo sa kiti abogasa. Traya, di ka matagtagit-tagare. Nunda kayo matagsarsarita, Daddy. Ay, sumrakat ko man iti kwarto. Ha? Na kayo matgamin tagkasaritaan. Ay, makaturog at paikit din. Saan pagka talaga? Sa anak pa yan nakatugaw. Turugan na ko ni Traya. Inton maminsan ngamin, Brandon. Isapsapam to, nagpasyar dito yung balay. Ano sa makasarita ni Traya? Ay, sumre ka ko nito yung wartok. Diyak pa nakaturog. Ngayon madla pa ramida. Day tamot terigat ti abogado kung negosyante. Anya, Sir Attorney. Apod ti ko nam. O sana ka binasted na rar magine. Diyak ko man napanunot ti ang pabaknang. Oy, kustagayam. Nasobraan nyo pa iti nagabogado. Andun to, mabaybayag, panagsarita ta. May panggapit ti panagadal mo iti abogasa. Teka. Salpag. Talpas lang ako. Kunakto, kay nagkasaritaan kayo kini Daddy Manong Brandon. Ang napatpatag ti pagsaritahan ta. Amumot nga tan, no apay apinasyar ka. No saan ka kumaan na patag kanya? Awanang kumaita. Agyaman naklaunay. Ngamkas kino na ni Daddy. Isapsapam ton, tagpasyar. Ay, nagpresko at talaga ni Manong Brandon. Panagrignanan samat kat nalakaklang arman na. Pudno nga ta, a certified public accountant. Naglang-lang ang abogado. Makatulong ni Daddy kanya. Ay, makaturo ka talaga. Naitalaan ta, narugyan na. Kanayunan na magtandemang pasyar kanya. Agasam ayan, numanobyak ni Traya. Palag ko na sa anak amarigahatan amang harap king kuana. Guwapo akmat. Machuak pa eh. Ay, nilakay ruman lang ti problema. Ay, kasano ita ang makapagpamarangak agad adalak at talaga ti abugas. Saan ko na po, dati sa sangput mo iti Rabi, Brandon. Naturog ka matlaan, iti balay. No napasungbat ko kumaadagos ni Traya. Amangan no imyana ko ni Jay Balay na. Ay, anyat sasawa. Apa, yan pagkit kitab ka na kami ababay. No da kayo, talagaan na rigat Carmen. Ah, Ngam ni Traya, nasingpang.
Saan asoplang na? Saan nakapagsursuro na nabigtigat? Ang magano pagtalawad ka? Ah, na kayo mo, tante. Ang angaw ko lang, mat. Nay, adagayang masapa pa panak. Papanak ko. Kunak no madanon ko dito kusina ni Daddy manang pipita. Agan sa nasa papapanan na. Saan pa mo dalin mo, madam? Inakadiringan? Bay amlatan. Ang mga no rabi ilauna yan na nakaturog. Naimbagkan niya, eh di nakapanaw ni Manong Brandon, nakaturog ka kadahos. Nabambanog kayo samot lang rin una yung opisina yan. Kasang-sampat pa ilan ni Manong Brandon, makaturturog ako. Nagrabi nga minimay. Amangan man, nukas kada kayo nga, doon pa ka kumikuman na. Certified public accountant ka no? Kung mga ala iti abugasya. Ay, yaklaan mo, nagpaiso. Saan na natuloy? Ti papananmi ko ma. Kani Atty. De La Cruz. Isuray mayak dito opisina. Nabayag ka di lang ni Brando din eh. Saan, Daddy? Nagpress ko nga garang. Ang mga no, padak mo tadi na mo tagaram. Isuan na baste na kinay. Saan nala na istorya ti may panggap iti trabaho na. Kung ti panagadal na iti bukasa. Saan man? Urain istorya na kanyak. Ang mga no, jakmat lang awatan. Makaturog-turog ang ngamin itin. Sakto man ti mangsango kan kwa na. Iso ano awagan na ka. Ibaga man awayang agpasyar dito balay. Ha? Salbag kiti tayo dyan tiktok. Mang isang sara. Sa dino matanti nakadalunan na. Barang sa andak ka nasurutan. Ay, masapol ang mabaliwan ti pintatilugan ko. Yan sukatak ti plaka na. Nay, ni Auntie Margaret ito mawawag kanya ka. Kanya nga matngatan ti bagana kanya. Hello, Auntie! Sa dino ka dito ayan mo? Ang pakuyog ko ba? Nagkanamin lakla ko na kanya kadala. Anya klase ti daga? Lalabagaw no awan ti titulo na. Sanak man na paglalangguman. Amok pa'y garon doon nalabaga ni Maris ti daga. Gan pamarakmatan di mangkatang iti awan titulo na. Ibagam no saan nakagaya na kuyugan? Ni Auntie mat, saan kayo lang maangawan? O niya, magkuyog na? Wano saan? Sa dino yan ayan mo? Aldak lang iti asidag. No, panagtaray ti ambulansya. 5 minuto lang ata. Mauyong kan sabat lang ka. Nabartag ka sa? Udo, nakamarihuana ka. Ay, sos. Napasaron ko talaga ni Ante. No, apay nga mina punerarya tinaibaga. Naimbag ta dahi jay tinaibalikas ko. Tano dahi jay ipampananutag. Amang ano may sasara kaklangaron. Nabayag agpaison. Ajak nakapasyar di talo office panyero. Awan ngamin. Ti makakaso ita. Dagi jay lang urnusak. Ti papeles na. Nga ilaklako na daga. Di mo ibagbaga. May saak nga Atty. Nukes. O sige. Umasyarak di tayo ton madamdama. Naawan kayo dito yung opisina. Nasa dino lang kami di papapanan nyo, Daddy. Ay, na yung paglaang nga makuna nga abogado ah. Igam no mamuan ni Margaret. Nga awan igam ko akaso. Ang mga nulibian na. Pagarupan na kiti asin sila ng abogado. Saan kaya sinsinan nga abogado? Nakapasa kayo mo't itibayag sa? No malagip ko ti kabibiyag ko ide. Kaslada yung agbalinak abogado. Daddy, madlaw ko ano kan malagip yun tinang busted kada kayo. Ang gabi yun sa asablihan. Ay, awan. Awan dito ulit ipanunot ko. Malaksid no itay agtawan iti 30. Ay, narigat sa amotin nga ganak do ko. Malakip ko kaya. Doon yak mo nalipatan. Ay, sumurot kanto kanya kinton malam. At dadarayak na meeting.
Isurot na kano ni Daddy iti darayan na meeting. Kat mga no rabi into una yan na makasangpat kami. Saan kayo nga rodan nga ilakaman hindi pang rabi madam? Sobrang natabasidan, aglalo ti si Daan. Nutad duma ngamin. Aginumpay lang ni Daddy no makasangpat. Agsapol iti pulutan. Sige nga rod madam. Kantibili ni Daddy, agsipot ka kano. Amangan no ada umar-arubayan ada kas ti panggap na. Dahil talang ti bagak man ang pipita. Ganda ni kaya man pangaldak. Saan pa niya imawag ni Manong Brandon? Apo, nagadayumat gayan dito'y imayan tayo. Asidagmatan iti kabanbantayan. Naibagbaan ta na panunot ta tinagan itay. Uray na sa apapay, kundi magasta pa iti convenient store iti merienda. Nalawa kataltalunan tinalabsan tayo. Bantay samot ila ko da kada kayon te. Basurura. May samot na di alutis. Apay asaan na ngayon lawlaw ang anay pagkanyak. Mabaling matlat tati bantay. Aramidon a farm. Ay, saan tala ko ba kami mayan? Agsubli tayo nga rodan ante. Ay, handa tala nga rin dito eh. Sa nabanugak. Nagadtayumat gamin tinapanan mi. Simbang at kami pa'y iti bantay. Aguray ka man. Kas nasigot na pagbasurahan na dyan nalabsan mi. Di bali, pasado alas 7 pa ilaan. Ay sus, nalipatan ka mo inawagan ni Traya. Awan alay tinapasama kita ibig. Sa unan tay. Awan. Ngay, Sir Brandon, si kamot gayam di nagbusina. Kunak na da Sir Gantraya di nagbusina ita ngayon. Saan da pa'y gaya masimbang pa'y? Naggagat dalaki din. Ngam kukwada ti kumpanya. Anda din narayan dami ite. Kat insuro ta ni Traya, tapno makasurusuro ka na. Sa bagay, isonto timang tawid iti kumpanya. Ang mga nudan, talimot itan. Sige, sir, isurog yung gaya man talugan niyo. Magsuro ka may isang oras sa nag-uran Sir Brandon, madam. Sa nagpakada. Nagbayag man namin ti meeting manang pipita. Saan nagiinom da. Kapilitan na siya akong tinagmaneho. Imbagam, kuma. Saan na kami ang mauray, pipita? Kuma ito'y di opisina. Awan mo't namin tikas na ngayong bilin ni madam. Siyak doon ti mangibagakin ni Manong Brandon iti dayta. Wala, mapankalatan agi na naman ang pipita. Ang timplaak man iti gatas ko. Saklahan ang timpla, madam. Siya kon ti makaamo. Inumag to iti kwartog. Nabanugag ka ta. Sa anak pa yung makaturong. Ang mga umawag ni Manong Brandon. Awagan ka ko may dirabi Traya. Ang mga nabannog ka asimurot kini attorney adim aray iti meeting. Sana ka nakaturog adagos, ta nabandugan. Nagsayang. Siyak namin tinakaturog. Ay pasensyakan ta saan ka anasango nga awagan. Ta nagmalmalam ta nagpakuyog ni antikan niya. Po nagadayo tinapanan mi. Nasap ngeten edi makasubli kami dito'y balayda. Kuna ni Daddy, mabalin mo ka na pasyal dito yung opisina. Nagpaliw sa ti panunot ni Sir Attorney Siya nang ibagakan ka edi, saan ang mabalin na pasyal na dito yung opisina. No saan ka amasango, andamot ni Daddy. Mayat mat gayam ni Dadim. Kaslap, pagin inna si dagan data. Ha? Kapos siguro, tamay sa akto matan nga abogado. Ikikanak iti gundaway. Kaya't nakakano akasarsarita, may paggabi ti trabaho. Kan iti panagadan mo iti abogasya. Kasta ka di? Talagang kasaritaan kayo kini Daddy. No awan to ti papanan ni ante, makapasyarak to di tayan nyo. Ato nga ti as-asikasun na ang negosyo. Kunak man no certified public accountant ni Brandon. Apay kada oras na amang kuyog kinyantina. Diyak man na mo, Daddy. Ang mga kukwamot lang ni Auntie na ti pagtatrabahuan na. Awan nga ta, ti driver na. Amok pa yan. Ang mga ada panunutan na at damatrik na, kinkwana.
Huwag nagpaison niya. Mapatulad lang nga road nga agaram kin ka, nagdamag ka. Dahil nga ron ti kayat ko aliklikan, Daddy. Oray, adda ka mat. Mapanak man nagpasya rin jail office. No sana ka makasubla dagos. Awagan na, no may ni Brandon. Tasyak ti mang sangogin ko na. Daddy, kasla na kayo ti interesado kini Manong Brandon ah. San ba't ngay ti kasta? Kaputa agad adal ita bukasya. Amom, nanya ti pakasaritaan ti biyag ko, traya. Amangan, no makatulong akin ni Brandon. Kaya naksamat nga ipalabog nila kay Ramon. Amok pa, hindi isong bat ko. No pagdamagan nak may panggap iti abugasya. Kanya nga iti amok may papan itilintag. Iti amok lang itilintag. No matiliwan na katipulis may papan itilintag. Kaya po, no agaramit ka iti maikaniwas. Ibalod na ka. Una agpay lang ti Tomis Carte. Hay, nagimot-mat nga ron ni Auntie Margaret. Kat nitikboy nga ta. Ay, saan nakpay nga inawagan? Noan niya tinapasamak na. Kunakla no saan ka na maawagan, Brandon? Sa dino ti ayan mo? Ang takit may sagayon ko. Parang anda mabulod ka kwarta, kingkwana. Kas laag sakitak no awan makukwarta. Kas lamang kun konsensya ka pa'y. Mabayag ka di pa'y dita? Kadoan na kuma, iti papanak. Anya ka di nga oras amapan kayo. Alas 6 tungatan. Paskin samot na ita. Ay sige, ikarigatak ti makasangpad dita balayo. Sakbay ti alas 5. Namnamat da ita, ha? Awa na kaya bala ita. Adak pa'y laang dito'y mall. Mabalin kumamot alita multi pagkitahan tayo. Nung masapol nga, di ko sakpay. Jay to bala yun. Tignan niya pa'y naturas. Saan na kagbayag dito'y? Sige, bye. Nakadanon ako dito eh. Kaslawan mo ti Paskan. 5 kotse lang tinakita ka nakaparada. Amang namang rabi weno, agiinom kayo laang. Iso asaan na kasi murot, tamang lalaki kayo amin, Daddy. Doon na ako makadanon ni Tirenaw. Awan makita ka tao. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing NB, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nakadanon ako dito eh. Kaslawan mo ti Paskan. 5 kotse lang tinakita ka nakaparada. Amang mga rabi weno, agiinom kayo laang. Iso asaan na kasi murot, tamang lalaki kayo amin, Daddy. Doon na ako makadanon ni Tirenaw. Awan makita ka tao. Sige nga ro din, Daddy. Tulungat man ni Manang Pipita nga agluto. Napayagan na jak na sa ang tinagluto, kadagiti paborito kaputahe. Marak pa lang, inakag sigarilyo. Sa mga saan da kakasapulan. Agsubli ka mo Dagos, Brandon. Amang makaadayo ka mo. Ni Brandon magday pa. Ni Margaret. Agkabagyan da kayang. Sir Attorney? Mabit lang. Apay, agam amo kayo kini Ramon. Ante. Iso ti ama ti aramat. Agam amo kayo matgayam kini Sir Attorney. Talaga nga agam amo kami kini Margaret. Nabayagan nga agam amo kami. Da kami kumatinag-asawa, kinayat na kini. Ramon. Kita lang agpay sa tigasat. Ni Auntie Margaret gayam ti inakuma ni Traya. Ay, sige. Panawan kayo pa'y nga rod. Kaya talaga makasigsigarilwa. Excuse me, Attorney. Saan ka nga agbaybayag? Madamdaman lang ang agawid tanton. Kita lang agpay sa tigasat ako nada. Agasam, no nagkatuluyan kumadala kay Ramon kan Auntie Margaret. Hapo! Nabakbak ng kumamanan ni Ante. Ngam, amangan no adda kumaman nga tan anaimaw. Stamat ngamin lagi tibak na. Saan da abumak na ang no saan da nga agimaw.
Ne. Lumabit lang. Aguray ka man. Ni auntie ko mga road, ti ina ni Traya. Ay sus. Sa kumati kakaasi. Ay, ne. Delikado. Kasanon no ibuking nak ni ante asa anak kapudno nga abogado. Siring ka pamitlangayan, Madam Traya. Awan man ang pipita. En luar ko iti kwartok ti laptop. Dito sa alas ti pagaramida. Siya kung ti manguray ka ni Daddy. Inkalata na ginana. Sarot-sarot ang paimutlaan, madam. Sa anak kayo makaturturo. Sige. Agtugtugaw ka pa'y lang aron. Anang ano, makasinga ka na kayo? Saan? Agsao kalata. Basit matlaang daytoy. Ay, isuntuman nga minin nga aramida kinton bigat. Yagat di nakailang law anak pa ni Jay. Saan mo tada kalapas kan? Buwisita ka nakakita kiniram. Sa imbaga nakit din kini Brandon. Ada kami kumati nagkatuluyan no nagkagasan. Jak pulos pagarupan anti. Inararam na kayo gayam nila kay Ramon nga ama tinobya. Agtal na ka man. Saan mo nga'y palagip kanyak day dya alalaki? Uor ti kararwa. Anyaya ti basol yuking ko ana. Saan kanyag damag? Saan nakadi? Amaawatan ha? Ante, adda ko mga rod kidawak kada kayo. Ang asi, sadyo nga ibagbagaking ko ana, asaan apod no amay saa ka certified public accountant. Kinadapay tsak nakad adal iti abukasya. Agpada kayo nga ambisyos. Pambarak nga ibaga. Kagurak na dyan lakay. Sana dakkel, lapas kan tinapanak Traya. So asa nakagbayag. Aday patamag kong ka. Di ibaga, nakamamu kayo iti kliyente yo. Ni Margaret, tinakita. Kadwa na ni Brandon. Antigayam na dyan nga agar-aram ka tinakbasted ka niya kide. Di ibaga kaya dyo abalsan na nang busted ka na kayo, Daddy. My goodness. Adayo pa nunutak na ita. Diyak ka mo tagibalas. Dakas tagibalas. Natalag. Anyal lakit tinapan na kiranrana na ya. Damat pagmayatan na akagurgura ni ante nila kay Ramaw. Ang mga numikaglis ti dila na. Kahit maduktalan ni Traya, alinas tugak lang iday. Mabaling, ang istorya nila kay Ramon, kini Traya, nagkita kami, kiniante. Awagak man kidi, takita at ti reaksyon. Ken mamuakpay no adda ni Daddy na iji opisina. Awagak man. Kita, agre-ring ang ti cellphone na. Hello, Manang Brandon? Oh, talaga analailo titimak mo. Oray iti cellphone. Kumusta kan, Traya? Apay akong kumusta, anak? Kasi di ako, nasalun anak. Adak diti opisina. Awan kaya, na istorya ni Daddy, nagkikita kayo kano, iti rabi. Nasdaawak nga raw. Tagam amuda kini ante. Dakmat naman, ani antim tinang bastet, idikan ko na. Tagaim ni Daddy dito yung opisina. Nagsayang nga nagundaway. Naira na nga, tapapanak. Diyak ka mo no, anya nga oras ang makasang putang. Ay kastoy nay, umayak to lang di tabalayo inton rabi eh. Sige nga Rodan, natada pa aramidag. Bye, Traya. Success! Nay, kapag isumat nga na umawag iti cellphone ko. Alay, sino dahil? Nay, di mo ilyang. Nangat tati baganan. Hello? Sigurado ka di dahil ta? Awan matla ti sabit na. Mayat no kasta. Kat nitig mo eh. Sige. Ginuray talang aro doon na pagkit-kitaan mi kinitig mo eh. Sige. Awal, sakti makam mo.
Okay. Bye. Apagiso. Awan ti kwarta ko. Anya nga ta ni Auntie Margaret. Usarak kumati kotsina no awan ti paparal na. Ni Manong Brandon nga paiso ti kinasarita kiti cellphone ko, Daddy. Imbaga nga da kayo diti opisina. Ngamnera na kanuman nga da papanan na. Nagsayangan, nagundaway. May istorya ko makan ko ana. Doon niya tinapasabak itibiyag ko kalpasan na binasted na. Nasuro ka 20 katawan ngamin. Asan kami ang nagkita. Tanapan ko binilok tigasat ko yung Manila. O ma ito nga nagpasya rin to narabi eh. Mabalin mat ngay jay balay ti pagtungtungan eh. Ay mabit lang. Saan nga tangad ako may opisina da? Day dati saan ko nga mo. Amangan na dati pangibaonan ti kumpanya pagtrabahuan na. Sa bagay. Ano niya kumapay ti bibiyang ta? Day talag no alilawan na ka. Saan nakto ama alilaw, Daddy? Sana day ito tiket ko sawan. Nululbudan na ka. Luan niya talaga ti trabaho na. Ay, makaamulat na ni tibiyang na. Saan ko matanobyo? Ngungang paison niya. Nung makasritak lang ko pa ni Margaret. Mamwak ko matipod no. Apay adyak na panunot adagos. Amangad no agpalpalaing laang ni Ramon kanya. Pasindayag na anabak na nga na negosyante. Kat ipamatmat na kanyak ang nagbidtuta anang basted kan ko anak. Saan ko paganaano ti kinabaknan? Uray tagpampamarangaya ma-certified public accountant ni Brandon. Di ipangas kumot ako ko ti kumpanya pagtrabahuan na. Ngamjak kayat ti agdamag kini Brandon. No kasano makasaritak day di alakay. Amagan nuray sukat panunutan na kamahatak ni Ramon tabaknangan. Salpag. May samad na dyan nga ilong. Oray la, nagklinglangat man. Takal kit di agatad tinagbingayan mi. Adumanan ti kwartang. Nalalaingat ng iti certified public accountant. Manulaang ti sweldo na. Oh, nagmalmalam tangawan dito balay, Brandon. Itala nga si Mangkot ka. Kuanti. Ado nga minti inasikaso ko. Sayag nga rod ta, nagpintas ko magundaway apa ng pasyar ko kinitraya. Si Papalubos mata nila kay Ramon apasyar kanya opisina da. Anya? Unan ti. Kahit naksamat na manugang. Ti amuda nga ta, kahit pudnuak amay sa certified public accountant. Ken agad adalak iti abugasya. Ay wanan ti. Buludak man di kutsiyo, tayo nakpasyaran. Kastoy nga rod, numapan ka ijay. Ang mga no pagdamagan na kani Ramon. Ibagam nga agtrabaho ka itidakkel a kumpanya. Wanan ti. Sige. Diyak kaya ti paatiw kini Ramon. Gaputabak nangan. Pangpangasan naklatan. Nakasaysayang nga rod agundaway, Sir Attorney. Naira na, nga ado ti inaramid ko itangal daw. Ado ngamin ti pangibabaunan ni Auntie Margaret kanyan. Nukasta, kumpanya ni Margaret pagtrabahoam. Ito lang, may istoryam kanya ka. Nung saan nyo matadamdamagan kanya, Sir Attorney? Nung diyak matam mo nga antim gayam ni Margaret. Tapnusan una apurmal ti panagsarita ta Brandon. Awagan naklatan ni Uncle, okay? Sayang, anya, Uncle. Pwede. Punta kayo kumati, nagkagasat kini ante. Talagang uncle kayo. Wala. Nung saan nakmuta kinayat kamain. Kaputa na panglawak kinay. So nakigasang-gasa ta kaya Metro Manila. Hindi nakatala ko. Ay, siyempre nagnegosyo ako. Nagad-adala ni ti kolehiyo ni Traya. Hindi napanunot ko ti agadal ni tabugasya. Sa wakas, nagbali ng mga abogado. Mayat. Naimbagman na napanunot ni Auntie Margaret, tinangbilin kanya, nagparbuhak. Trabaho iti kumpanya na.
No addaman panagatap nila kay Ramon. Asaan apod no dagiti ipagbaga. Mamatimat nga taitan. Ngam, jak unay nakasarita ni Traya. Awagak man. Barang saan pa yan nakatulog. No binasted ni Auntie Dayjay Alakay. Masapol ang manobyak when no maasawak ni Traya. Awagak man. Antay ta. Agre-ringan ti cellphone ni Traya. Naimbag ta siriring ka pa ilang Traya. Jak na ipapasti nakisarita king ka. Ni daddy, ni uncle mo ti ad-adda kinasarita. Talaga nga, Uncle, te awag mo ni Daddy Isumot ti kayat na. Dita mo, no makapanunot man ni uncle ang mga aram kinande. Mamig tungarodan ni Antip. Mayat man ti kinasarangsang ti katawam Traya. Nakakatawag nga rin iti napanunot mo. Ay, makaturog ang matan. Okay, intun bigat man nga ro din Traya. Bye. Ane, yung mabit lang. Siyak sakit ti maatiwan. Ay, masapol ang maasawak ni Traya. San abalin nga isuda kinila kay Ramon ti pagtilin siya no ka. Naito hindi pinatimpla yung kape, madam. Agyaman ako ng pipita. Ay, nagbitel daw. Agkuyog tantulangan iti panagdeok mo itangal daw. Mabalin mi tata. Ora ita madamdama pa ilang ngaglukat ti mo. Awa mat sa bali nga mo kapag pasyaran ta. Inton malam ti ipapantay iti igid ti baypay. At napay lang amot kong daway ko nga agdalos, madam. Agdalos mo tira may kita. Nalaba kami na nakawisyaw kanisan. Abang sa akin di pagtultulagan nyo kindi pipita, Traya. Day off di man ang pipita. Awan amo ka pa na? Iso kumuyog aklangan kan kuana. Amang ano kaya nyo mati sumurot, daddy? Ororayag ti awag ni Atty. de la Cruz. Sanino ka dito pagpasyaran nyo? Jay la mo mo kapapanan. Day-tay-tay, ti saan ko na magustuhan. Diyak manusan, ti mabayag agpag na, iti mall. Na kayo laktan. Kunak man no ijay barangay makayap-yap ti paparantayon ti. Dito yung matmul ti naparantayon. Ay, jakon kaya tagsubli jay. Paganaanok ti bantay agatangan. Sa nagngina. Sayang. Ne, anya sayang. No masayangan ka di si katigumata. Mayat nga ro da pagbalinin na farm, na ulimag ken nalengleng da dya lugar. Mabalin ti agmula ti root. Anya aro ti bagbagam Brandon. Siyempre, no agtaragan kay ti baka ken kaldeng, kasapulam ti root a pagpakan. Uri manok ken pato. Ay, dulamin nga ibagbagam. Saan ko apaganano ti agtarakan iti baka kada kalding. Ala, sumur ka kanya kijay nga to. Tuwit isakan ko ang maanusan. Nagpipintos dagiti sa stadium. Nakiting dagiti paldatak. Kas nalapo daw na yung stocking magayam. Mangilaw-lawan ni Atty. de la Cruz. Awagak man kinti ni Pipita. Tadamagak mo dada ni Timol. Ano niya ka dito orasan? Pasado. Alas 11 palagayam. Nayan tilakay. Malagbisbisen. Malagip ko man ang tibiyag ko. Hindi nakurapayak pa ilang. Very bad. Senator na, hello? Pipita, anda kayo ka na hindi tamol. Wan! At ang mga kikita ni Madam Traya, di mga na. Bado manan. Ayaw. Naganotisan na mo sa kusar. Uras sapatos. Naimbag man pa iti alaha sa katagan na. Sige, umay kayo dahil noonan nita. Alpasan na mangal daw tayo. Mapantayog pasyari ti bye-bye. Nigayam dati ti kasarsarita may tayo manang pipita. Anya timbaganakan ka? Umay ka no dito yung mall. Alpasan ka no makapangan payaw. Ang pasyat tayo ka no ijigit ti bye-bye. Ay, al-al daw. Nagpudo. Agad, anya pa'y timbagana. Di kayo ka no maumaya. Gamang iti patpado yaw.
Uray awan planok agumatang no kwa. No dama kurso ng daak. Uray jak agitugot ti cash. Makayro ti credit card. Oh, aya, kaya. Di mo lakit kita ang tidalan mo. Ay, dandanin akong nadalapos. Ay, da kayo, matanti nakadumpar ka dakari, madam. Nakatakderak lang, matamang buy-buyak ni madam ka. Ay, sorry kalatan man ang pipita. Saan kayo nasipsuputan, ante? Nakadanon kayo magkayam dito eh. Brandon? Ne, Traya, da kayo magkayam. Brandon, amamom ida. Dahil ta babae tinang dalapos kanya. Ay, sorry madam, yakin nga gara. Talaga nga mamuk ida, ante. Ni Pipita ang katulong dati nakadalapos ka na kayo. Isumat ni Traya, ti Ararmag, ni San Ramon, ti Amana, abinastidyo ide. Anya? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay, uray awan planok agumatang no kwa. No, andama kurso na daak. Uray jak agitugot iti cash. Magatang kulat pati kayat ko. Ay, anya kaya. Di mo lakit kita ang tidalan mo. Dandanin akong nadalapos. Na kayo din ang dalapos kanyak madam. Nakatakderak lang, matamang buy-buyak ni madam ka. Sorry kalatan Pipita. Saan kayo nasipsiputan, ante? Nakadanon kayo magkayaman dito eh. Brandon! Ane, Traya, da kayo magkayam. Oh, Brandon, amamom ida. Dahil ta babae tinang dalapos kanya. Sorry madam, yakin nga gara. Walante, talaga nga mamuk ida. Ni Pipita katulong dati nakadalapos ka na kayo. Isumat ni Traya, ti Ararmag, ni Sir Artemio Ramon, ti Amana, abinastidyo ide. Ha? Anya? Sir Brandon, saan na kumakagura kini ante ma? Kaya't ko lang aturan ti pag-ayaw. Ni ante, ang pinakadalapos kanya. Nagtaktakdara ka ng buy-buyak ni madam Traya. Ay, baybayan yung day taabanag manang Pipita. Nasakitan kayo ka din na Margaret? Saan? Di nga maing. Ay, madam, ni Sir Attorney dito. Pumanaw ta dito yan, Brandon. Intay dya jewelry shop. Barang nalpasan ti in-order ko asing sing agbalor iti 50,000. Walante. Sing-sing ang valor ti 50,000. Magnanggayam yan ni Sir Brandon, madam. Sana nangas ka sa daw, nubak nang ni Margaret Pipita. Agmay-may sang anak. Awan na nga ro din asawa na, awan pa'y anak na. Nakaangaw kayo mat daddy. Siyempre, gaputawan asawa na, di awan mat anak na. Ura margit awan asawa na. No kayat na ti mangampon. Nalakala da ito 50,000 abayat ti may sasing-sing. No di kwentas ti balasang ti sigo ta presidente kun ti jacket ti kabsat. Malakan po pa. Ni daddy, agiraman kayo pala iti sa bali. Napangpangasmanen ti anak ti may sa kontrakto. Agasam, takanin dati agbalor iti 7,000 pesos. Unay dito na kinalaing ang mga ganagngina. Ay, sus attorney, dadalangan ang an. Pinangasan itan titip ti panagbiag dagiti babaknang. Itintung adda dagiti dandani manging liwat amangan. Malagip ko manan iti napanglawak pa na awan gaya. Nalpas kayo ka din, anak shopping. Agsubli tayo pa iti paggatangan, barang adapay kurso nadak daddy. Kan may sa, awan pa'y nagatang ni manang Pipita. Ay, saan kayo madanagang kanya, madam? Ante, dagi dyan maggayam da Traya kan ni attorney. Nagaram idi kada kayo. Mapantayo ka di makilamisaan kada kwada. Anya ti pambara mamakilamisaan ka data, Brandon. No apay kit di adito'y food court ti mayanda ng aldawan. Makao mga rod dita food chain. Ay, masurunak launay. Uray dayja katulong na. Nalaing ngagkalintigan. Mas daawak nga agbayso. At damat ngiwat na. No itay kumabigat, arinugyan tayo timang pasyar iti higit ti may bay. Urain rugi tayo kumaya pagudpod, aging kay jebador. Ay, unay lakit din apan nakabannog tayo daddy. Agasan ti kinawatiwat day ta abyahe. Sigurado ang marabyan tayo kung mga gawid. Ay,
Ura man kiti umyan tayo. Ado, di mo balin na maupaan na pagturugan tayo. Ito na minsan, kat planuan tayo na yung bag. Mangitugot tayo ito iti tent. Camping tayo iti higit ti bye-bye. Mabalin. Ni Brandon dahi ti umawawag kanya. Mabiit lang nga, so batak man dahi ti phone ko. Nalabasan tayo ida kini Antina iti naglami sa anan da iti nanganan tayo ti food court. Nakita nak pa kiti ni Madam Margarita angkat kinasilaban na. Oh, oray ko mo sila. Kat nagpintas ti panagmatmata na. Beautiful eyes. Pasensya amon ni Auntie Margaret, Traya. Niramraman ni Pipita ang nagpupungtutan na. Tsak kanulungan ti ugali na. Iso nga ta asaan anaaram ni dadim. Bay amon, saan mo napanunutan day jay? Ang mga numangag na kami antim kad kagura na ka. Maturog siguro day jayan. Semrak adagos ti kwarto na itay, makasangpot kami. Nagalisto lakit din ang nakaturo. Sa dino nga rin ti ayan nyo ita. Adda kami dito'y igit ti baybay. Saan pa masumbatan adagos ti awag mo itay? Ta, agtara-taray ti lugan. Ni daddy ti nagmaneho. Maulawak na makisarita iti cellphone ko. Sa dino ka di apasit ti baybay, tinapanan nyo. Dito'y igit ti baybay nga adda iti asidog ti hotel. Ado man ti resort nga adda hotel na. Daytoy nga kadakalan ang hotel. Mom daytoy. Saan kami pa'y anak adayo kadadaan? Ang mga no, umakar kami inton madamdama. Rimwar ni Auntie Margaret iti kwarto na. Wanak man no natulugan. Ang mga no nanggagna dagiti imbagbagam Saan mat siguro? Sige, umayak tumanon inton madamdama. Kasarita klabiit ngante. Nangag ko nga da kinasarita mi ti cellphone mo itay, Brando. Sino? Ni Traya day jayante. Itay pa lang nga inawagan na. Sanak kasi nung bata na dagos. Nay, salusudok man ka na kayo. Saan kayo kadi arumor ita? Kaslasa nagngam-am mo. No nakasangput akon. Ay, masadut ako na rumor. Kanawan ta mo kapapanan. Ang mga nagkita kami manan iti dayja aramon. Talaga, agura yung lahulay nila kay Ramon, ante Katsika, di ka mamumakin ni Traya. Nagkita kayo? Ijay mall itay? Saan kami nga ron nakapagsarita na yung bag? Ay, antay, awan ti papanan nyo. Sublatak man ti kutsiyo. Mapangkuman talunan ida, ijay igit ti baybay. Apay magusto mo usaran tilugan ko, Brandon. Siyempre baro, ken natartaray. Anan nadam nga rod ti panagmanehom. Bayadap no may dungpar mo. Ante. Agyaman na klauna, ante. Napaspas ti panagpataray ko, naanada. Kasla, manglukluko ka, Brandon. Adaya napataray ngam naanad nga agmaneho. Ay, mapana ko nante. Amangan no, maladaw ako. Imbaga itay ni Brandon nga umay na tayo danunan dali. Nga, adda tayo matan ditoy. Talaga napasnek ni Brandon iti panagaram na ka. Baybay anyo kandilat ta dali. Narigat mat no ibagak adagos alipatan naklaangan. Uri ta saan nakmat akarintaran iti panag-aram na kanya. Awan mo't gaya man ni Manang Pipita. Madamang agsarsarita kayo kini Brandon. Ito impakada na amapan iti katangriban. Mura nga damapidot na butigi. Shell, punang manlagat. Mga nusaan mamawatan ti butigi. Mapanyaman nga roden danunan daddy. Ngam, okay kayo laang ag may maysa? O, hindi problema. Naimbagdan na panunot iti gimatang iti kalan tayo. Mabalin ko ti uminom iti nasangar. Tadda kamat. Ngagmanehon to. Anya ka na ya. Di mo pa nga mo tiyempo ti awag mo. Wan. Mapangko danunan ni Traya, ijay igit ti baybay. Pagbit kami lang ijay mall, ngam saan kami nagsarita na yung bag. Anya? Baybay anak pa lang.
Sa bali lang, no, di balay dati, pang pasyaraking ko ana. Ha? Anya? Apa nga iti ginti bye-bye? Kito yun iti papanak kita. Wag. Sige nga raw. Wag. Mayat. Wan, ko naklangan udag. Sige. Walain naklatan. Bye. Ayos. Itapay ti panangawag da kanyak. Naimbag kumanusa na binulod ni Brandon ti Kutsek. Nonya lakit di ayat ti panangayat na amang usari iti lugan ko. At adamot Kutsek na. Ay, nagalas ngamin. Asla namin adun anasukatan ti pintana. Ayun no awagak tap ni isubli na ti Kutsek. Amang ano. Ay, nasip nga to no makadaanon. Amok pa'y no sa dino nga igit ti baybay tinakadandanunan na. Naimbag ka na sa lakan dakot lang, madam. Agsasalita kayo ngamin kin Sir Brandon iti cellphone niya o ito'y nagpakaada akin ni Sir Attorney. Naibaga ni daddy kanya. Iso nga, imay ka dinanon ditoy. Oo. Ado ka din tinaalam, Ashel. Basit pa'y, madam. Kinunan ni Brandon nga umay na tayo danunan. Ngam, ada tayo mat dito yun. Saan pa'y mat nga imawag? Ay, madam, mapantay iti daya banda. Kaslamot ni Sir Brandon tayo. Ha? Ayan na. Ang mga no nagbidot ka laang. Saan na nga mo nga ada tayo dito eh? Isu at talaga tayo, May. At nakadwa na. Kaslagang ganat tayo, May, sa aksar-sarita na eh. Foreigner. Uwan nga ang paiso ni Brandon. Nagkiti pulis. Saan na ka makamatan tayo, Ha? Awan mo ta ni Brandon. Sa dino nga ta tinagturungan da iti kadwana. Uray da iti kasarsarita na kat awan damatan. Salpak tayo kaya ilo. Nag-istay na napasubok ka dyan. Sa pinangawan naktilo ko. Naimbag tamok tiraramita. Napurnada lang aron ti panggap ko. Sa bagay, dapay sa pali agon damay. Brandon! Brandon! Basta magtiri daw. Ni Auntie Margaret. Walante! Mabit lang! Nanguguti pa nang ilibag mo itiri daw. Saan adati akas na tiyar aramidam? Kan, ang mga madadaan. Ay, sa anak ba't nagdataol lang ti? Ay, pasensya kayo ta. Napigsak lang ti, panakarikot na. Agpungpungtot ka kali, Brandon. Ay natin napasamak iti panang surot mo kinitraya iti giti baybay. Binasted na kansaman. Kwa. Ay, jak nakita idante. Ay, sana mali. Pasyarak to lang. Ne, apay akas na unay aling mo. Kwa. Nagdagaang namin. Agdi ko sakto nito, madamdam. Kasla sa bali. Ay, ingkanto man gumatang iti ice. Ta ilaw mo iti pagdigos mo. Anya? Napasungatak ti isasangpot ni Brandon. Basta unay, ti anang sabnasindag. Kasarsarit. Ngam, kasta unay alingat na. Kasla nakabamban nuglaw na ay. Oh, malagip ko di nakaas-asok ti banyo nga inusar na. Anya ti mapaspasamak iti dayta ak anak ak. At dan samot sakit na, asaan na may baga kanya? Anya ti kinunam itay manang pipita? Naunang sa tipang panunutin niyo. Madamdamang ni Sir Attorney, no, kaya't niyo po iti mga rabi, kan mo
Kaslaawan ganas ko amangan manong pipita. Ay, malagip ko gayam. Sigurado ka? Ani manong Brandon tinakita ta itay? Wen, madam! Uri na kayo kat nakita yung matsan niya. Wen, ni manong Brandon day jay. Ngam, asino di aglang nga agang gana at akasarsarita na itay? Ay, jak matamon ah, madam. Nisan, may dito. Oh, mapatagsagit iti pagsarsaritaan. Ay, sir. Ag nervyos kan sapay lang. Nakaadayo kayo gayam. Meron na pa nga dariribo ka na pasama. Awan pilpilyan a lugar dagiti managdakdagas. Agraira latta. Daddy, adda ko maibagak kada kayo. Nakita mi ni manong Brandon ijay. Ha? Anya ti kadda day jay? Diyak mo. Diyak mo't intex anapan tayo ijay. May sa akas lagang gana at tinakita ni akasarsarita na. Nakasangpot na tan traya di balay ka. Awagak man tag-ambarak. Ora yun maminsaran apasyar ki di balay ka. Salpag mo dahil niya nga ilyo. Awagak mo lang. Aday ta. Agre-ringan ti Salman na. Ay, traya. Pasensya ka na. Nagadot tataw di igit ti baybay itay. Saan kayo nasarakan? Ay, kwa pasensya kan, manong Brandon. Jack na i-text kan ka, nga imakar kami kadama ng pipita. Kastamat ni daddy. Isumot lagayam. Ay, sana bale. Enton maminsan laangan. Pasyaran kanto di tabalayo. Itay saan kayo na nakita? Nagawid akon. Saan da yung paaramid ni ante? Saan kit din amamingga ngagbusina ni Brandon? Ay, pagtalawag to nga ta. Ano, nadadal ti preno. Ang mga nuiso, akanayon na abuludan tilugan ko. Nairanapan nakitsindan ni Ampiang akatulong. Birbir nga sak ta nakabay-bayag ngagkunkunay. Oh, may baga bigat ko, Margaret. Ramon! Ay, si kamot gayam. Kunak no ni Brandon, tisan asumardang anak busina. Nay. Naminsan lang nga nagbusina ka. Yung ako, tinaglumbali mabas. Kasta una ti busina da. Agtutubo nga tadagi siya yung nagmaneho. Siya lang aro dun tinapabasol. Ay, saan mo't anagalis ti dalan ti punak? Ta saan nagtudo? Sana ka na igalis, wano na yung awan. Imayak, saan ka nga aruman na kasi di? Itagda ba? Anya nga agdama ti bagbaga. Ay, agawit kakit din. No di kan tupay kat kinayat ini. Italakit din. Oray pa'y baknang ka. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at nagtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Saan kit din amaminggang agbusina ni Brandon? Pagtalahawag to nga ta. Ano nadadal ti pren? Ang mga nuiso ka na yun na abuludan tilugan ko. Ay, nairana pa nakitsenda ni Ampiang akatulong. Ay, birbir nga sak timayet. Ta nakabaybayang nga gungunay. May baga bigat mo, Margaret. Ramon! Si kamot gayam. Kunak no ni Brandon. Isan asumardeng amang busbusina. Ne. Maminsan lang nga nagbusina ka. Do ako, di naglumbali mabas. Akas tao na iti busina ta. Agtutubo nga tadagi dyan nagmaneho. Siyok lang aro doon tinapabasol. Gat no saan mat anagalis ti dalat ti kunak. Ta saan mat anagtudo. Sana ka na igalis, wano na yung awan. Imayak. Ngam saan ka nga arman, akas iti. Ngam, itagdama. Anya nga agdama ti bagbagan. Ay agawit kakit din. No di kan tupay kinayat ini. Italakit din. Oray pa'y baknang kan. Sa balin sakit iti nagawatam, itimbaga.
Matangan tan iti day tabanag. Oray binasted na kide. Saan ka kinagura? Awan panggap ko amang ipangas iti kinabaknang ko. Ay, Jack, laam mo. Amang ano, kahit naka padalunan. Tapno may ati panagsarita ta. Sige, tapno di mo mat ko na. Ajak amutag sa nga ili. Di ka kumakayat pastrikan. Taag may saak. Awan ka din ni Brandon. Kun may bilang mo't at tao ti katulong yo. Isuasan ka may sa sikamat. Na, adaya imbaga kasaan ko nga ibilang nga tao ti katulong mi. Nga maawan, tanapan na kitsyenda. Ibaga kumapay ngagmay saak no adda. Ay, dandani mo't kit din sumangput itan. Salpag. Nalasin takagayam dagiti panakabagi tilintag. Ay, agpata kayon kinitikboy ngaglimlemeng. Anya? Langgong ka. Hiram-raman nakindeng. Anya? Awan pulos ti kanam. Problema pa ina ita. Agarab kan tiruot Anya? Bot-bot ngendak pay. Sige. Bayam ta ipamuspusak. Sige. Bye. Uy. Anyan. Kasano nga rudan da ito. Kaasimad ni Ilyo noon pulos makanda. Ay. Di lang aminan nagpanunot tilong. Ura iti rabi. At mabutang arumwan. Anyan. Diya akong mabalin nga usaran ti kotsi ni Auntie Margaret. Anyan. Anya ti aramidak. Mabaybay ak paikit din ti panagar po kinitraya. Uray agtal na akon numaasawa. Kasano nga tati panangibagak asan amakadlaw ni Margaret. Mabayin lakit di ang mga clown. Asan apulno nga da negosyo na. Nagdalat na pride na. Di mga clown anabakbak na ang ako. Rabon, agmerienda tapay. Agyaman nak, Margaret. Si mangpatmut lang ang di katulong mo. Iso na bayagak ta kinasarita ka na imbag. Siya kung tinangyag iti meriendaan ta. Kasta man di ko nak, Margaret. Kumusta kaya mong tinegosyo? Nasaya at mo't. Ne, apay anadamag mo. Awan. Saan mo tatakis nagdamag? Saan ka di? Ijayak ko tulong ko. Yung certified public accountant gayam ni Brandon. Hanggat aral pa itabuga siya. Amangan, nung nalalaing pa yung umiti siya. Isumat lagaya makilat kayo nagpukaw, Daddy. Ti security guard ti nakaibaga kanyak ag naglugang kayo ti kotseyo. Ilyo driver, nagnag na ako mga rod. Ti kaya't naasawan, ada na panan nyo. Napalaki ti balay da, Margaret. Naimbag ta kinayat nakapinakstra ti balay da. Gamjak na idiretso, dinamag na niya talaga ti trabaho ni Brandon. Daddy, ano ti pagduwa-duwaan nyo kini Manong Brandon? Ay, nga rol. Ti pan nakakita tayo, iti higit ti baybay kan ko na. Agdwa-dwa akon, noon niya talaga ti trabaho na. Gapo iti panang pasyal ni Daddy kini Nana Margaret ijay balayda. Tapno usisaan na noon niya talaga ti trabaho ni Manong Brandon. Ay, mariribo ka nakman eh. Noon niya talaga ti trabaho na manang pipita. Iti pan nakakita iti higit ti baybay ti kahit mo asawan, madam? Mabupurtsanak nga ron. Saan na nakaskas daw ti kaddanay jay? Ngamno apay nga ididimtang dagiti polis. Kalat ang nagpukaw. Apay nga tamang may saw. Panagkunak. Saan na nga among at datayo kadadadi iti daydi apasit ti baybay. Ay na, makarik na akmat din ti panagbutang kini Manong Brandon. Urayan niya labi iti ni Madam Traya, Sir Brandon. May bagagkan ko anong ti kadtayaw. Ornosan na kanong labi ti pangina.
Ang mga no, agdigdigos pa ilang pepita. Makauray ak ba't kiday? Bano, ag lipstick kan ag makeup kada agbangbang lupay. Uray saan nga agdigos kan agbangbanglo. Napintas king nabanglulata. Ay, nakaibda ngamin ito, sir. Kan ni daddy ay este ni uncle ay ni sir attorney ti kahit kasawan. Itay pa yung simber kiti kwarto na. Ang basbasa iti libro, edi napan ko yung pantikapina. Adan sa ngamin, bista may di mabit at masapul ka nung agripyo. Sobrang ka iti kwarto ang pipita. Siya kung ti makaamo kini Manong Brandon. Saan ka pailangan maturo? Uy, madam. Enton siyak ti abogado. Adun to ti kliyente. Amang ano inaldaw nga adda bista. Kabilaawan kayo, ito pa lang, sir. Attorney. Attorney, pa ikiti na, di ako kada kayo. Sige, panaman kayo, bay. Ni, awagan nak nante. Tang manipod itay, tiyak pa'y ngami nagahoy. Kasaritak tulangan intun makasangbetak. Ewan gayam, kumusta kan taya? Adawlat dati trabaho iti opisina. Adawmat ngamin di sa bali pakakumikuman ni daddy. Abogado ani ko siyante ngamin. Kasta atumag. Amangan no sakto ti mangimaton amin ang negosyo ni ante. Ay, gayam taya. Kumusta nga ro doon ti itardarira ko ka? Excuse me? Ano di kunam? Ne. Agin tutulong kan sa amat lang taya. Manong, saan ka nga masidal? Ang mga nukilat aruman ni daddy. Kaya't mo, agkakaswaya. Opa! Ore ka nakiktot mo. Naangaw kagayam traya. Hello, kamotaw. Ay, sus, pasensya ha. Di kamot malagi pang awagan. Nakaidakon. Ngam sana ko'y maturog. Kat nalagip ka ngayon nawagan. Ada kami sa ngayon ni madam. Ay, kastaya. Kanain na malaglagip ka. Ngayon, diyak lang masango mat, mga awag kang ka. Maminsan. Nang runak at nirogyan ako na tungtungan niyan daw. Yung nasaya tayo mawag ka. Tadi ka kat malipatan di timag ko. Ay, si kamat. Kasano ko mamalipatak na timag mo? Kat, kumusta kayo dito bukyasan ay? Ay, gwapo kami lata ka nandong At dapay ni... Ay, awang gam niya ang kwan. Ay, angaw ko lang dahil Nakagat kami, siyempre. Nang runak kini siya, ano? Yak na maawatan ti pagsasauna. No, minsan, kasala na blo, di dila na. Ay, napudot kayam ti kahit naasawan jay, mabalo kung kuna. Mamit lang ang gamotaw. Kasi na nagsardo nga lungan na tibatok ti balay ti amak. Ha? Eh, kat sige nga ro na, baliwan tan tutag sarita. O sige nga ro bye. Ay, bye. Pastilat pa na kanayo. Isu ti tungtungan may gamoto. Inton ko nawanan. Tanyang, nakigtutak ti dayjay nga angaw ni traya. Agkakaso ka no. Ay, salbag. Nalagip ko man ang tinapasamak iti igid ti baybay. Sa nagistay anak mo na naisarsarak kapo kiniilyo. Ay, sa nagkrigat nga naman ni traya. Ipakat punto lang ata iti pag-isunong pa. Oh, Brandon. Narabyan ka si Mang. Manipo di tay bigat. Italangad da ka. Ante, doon nga minti na sigasaw sa pinasyar ko ni Traya. Ante, isagana yon ti irigalo yung into nagkasal kami. Nobyam ka din. Nobyak to pa lang. Sana gwapo da kayo. Pangas ka talaga. Saan ka unay nga agpalpalas to, Brandon? Amangan, no makita ka ni Ramon, kat mairamraman na, apagatapan na asan apudno nga da negosyo apagtrab-trabahwam. Da kayo na ya. Saan nyo apakadanagan iti dayta banag. Kunak man nagguapo ak tupay. Basta daw-dawat nyo mabastedak kinitraya. Gusto tayo
Aratista ka talaga. Ay, ang watwat-watak lang, sir. Awan ko din adlaw mo itirabi. Si Ririiak pa lang, hindi may nagpasyar ni Brandon. Anya di kayo ti asawa na turnay? Ada nakita ka nagsarda nga lugan iti sango ti balay. Sa balay lang dagiti lalaki ngagpagnapagna. Ay, wan, nagdabot ti kun kunayo alugan. Idiin tulad ko ni Sir Brandon iti ruangan. Awan mo't nakita. Hindi na minsan nga imayak diti balay yung Margaret. Jack nagdiretso. Uno Jack indiretso tirantak ko mga imaga. Ngam kasapulan akasarita ka na naimbang. Anya ti kayat mo at sauhan. Maduktalak asaan apod no nga adda negosyo apag-obrahan ni Brandon. Ha? Ko Margaret, saan nga iti panang tagibasit ko ken ka? Patay ba ken ka? Nakita da pipita ken traya ti kaanak kami ti higit ti baybay di. Adda kasarsarita ng aglang lang agang ganayat. Hindi dimteng dagiti pulis. Kalaat mo tinanagpukaw da iti kakadwana. Jack maawatan ti kayat mo asawan Ramon. Margaret, agar-aram ni Brandon iti balasan ko. Kaya't ko protektaran danak ko. Ganurasi ka. Iso amasapul ko, titulong mo. Nabainan lag din ni Nana Margaret iti daytang bagayo kung kuana daddy. Malaksin nga imparo pa yung anabakbak ng kayo. Nagparang pa yan nga ulbod. Masakit tayo dyan ginaramid ko. Ngamkas yun ko, ana. Agar-aram ni Brandon ngayon ka. Kaya't ka protektaran anak ko. Ken, protektarak mo tan. Anya nga ruti ko nana. Sana nakauni. Inyo na'y unay ko amasapol ang makitinulong kanya. Kaputa sigon iti investigasyon lagi ti pulis, iti napasamak, iti baybay. Saan lang, apa ng biktima kalag iti turista. Ngam adda pa'y napasamak, apa ng linako ti droga. Aday Jenny Brandon. Ngam edi nagkaripuso dagiti tao kapo iti idadating dagiti pulis. Nagpukaw da iti kakadwana. Adda pa'y napasamak iti sango ti may sa convenience store. Nakarnap ti may sa motor. Daddy, talaga nga abogado kayo. Namuak dito iti may sa gayim ko pulis. Madama pa lang asap-sapulin dati motor. Nalipatan ni Brandon nga entrang katiri daw ti kwarto na. Gapo iti panagdardaras na. Kaya't nabulodon man ang tilugan ko. Ay saan ko nga ipalubos. Pinasikigan na kit din na kinusilapan sa agtabatambaw api manaw ti loko. Nakasasok ti kwarto na itay parpakon. Nalagip ko lakit di tinaibaga ni Ramon kanya. Nasingpot day jay kat saan lakit di amang padpadakas. Mabit man lang. Anya nga tadag ito oy. Malagip ko. At akastoy anapidot ko din. Ngamawan pulos ti pangipar pagarupak. Nga anya dayjay. Apay akastoy matan ti panagtibtibbayo. Kaya mga numatalimudaw iti nervyos ko. Tinasayat, agpatulong akin ni Ramon. Isulang tamok ang makatulong kanyak. Nene, at busbusina. Ay, ang mga ni Brandon dayjay. Anya itayan, ti aramidak. Urayak lang kintayak. Managdagdagas gayam tagar-arag kanyak. At apon ni Daddy, asan lang aday tati may kaniwas nga aramidin ni Brandon.
Ang mga nunda pa'y pakay na iganda kadagiti napaspasamak panagolda. Mas kada pa nagkarna. Ay, masapo na may suplong ni Brandon. Tama no, pagpanggapan na tayo titakas. Ni Nana Margaret yung mawawag ito cellphone ko. Di pa nagnervyos ko. Ay, at tapay gusto po sina, madam. Yung kakitaan. Tasong batak ti awag ni Nana Margaret. Salpag! Sala ka may sa apatrol ka dagiti pulis ti magkamkamat ka niya. Uray na atalutan. Wala nang bait ng ti Margaret. Ang sagmak na ka dagiti pulis. Sa impulong nakpainga ta akinarnap ko iti lugan na. Ni, sa awagan nakpainag. Hello? Awan bain mo! Isumplem tilugan ko! Isumutla ka na, yun mo, hindi apuludan! Subliang kanto ante. Alag amin na kinabaklang niyo. Ay, saan ka na makaliklik ka digiti pulis? Awan bain mo, akala ka? Dandanin ako ni Inramraman! Pulis! Anay ka! Lagdugo na tinukin ko. Uray laki mudrap di pa nakita ka. Lagato na pulis, hindi sa kawala. Ay, nakabutbutan na dyan na pasamak. Ay, bagta na pastrek ko at akos ni Nana Margaret. Iso akas taunay ayaman na kamanan. Nosan, kumaadimteng dagiti pulis. Amangan no sinarek na tayo ni Brandon. Ay, yak mo ti panubos. Angat at ako sa mapasamak ka na kayo, sir. Agyaman naklaunay ken kapipita. Dakkel tinay tulong mo. Nagistayanan anay lawan ni Traya iti dayja a Brandon. Amang limlim umatligayam. Damok pa'y lang anak kita. Nastugan na kung kinimanong Brandon. Awan, di ka sa ibegan na, madam. Ita, daddy. Agayam kayan kini Nana Margaret. Talagang agayam kami niya. Awan mo tinaginurahan mo. Iti ko na. Saan na nasakit tinakim ko? Iti panang busted na kanyak ide. Bitaan dadaye miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga panakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan na niliwa kayo pabayadin kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tinaksak ken niliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumarunong naman. Di mo ko manipipata di like ken at subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.